Bisita kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ako sa pangalan nga B-Boy. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may usa ka anak, taga Danau City, Cebu. Punto personal ug emosyonal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo karon sa akong amigo nga si Frederick. Natingawan gud ko kay dili man siya ingon ini kaniadto. Maayo kini siya mudasig nako kung dun ako problema og daling maduulan. Aron inyong masabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Salamat na yung gipahuam ni mo na akong kwarta, pre, ha? Ikugan ako ni mo, eh. Unsaon nga napiki maggugo karon, pre? Kay usa ko sa natangtang sa trabaho rong pandemic. Ay sus, wakar na oy pre, B-Boy. Ibawa bitaw ka nga, basta naalang ko. Di gud ko katalikod nimo. Sukad pag sa gagmay bata, suod na kitang higala, dili ba? Ikaw lang ang higala na kung nilahutay hangtod dun nga, may tagsa na tagkapamilya. Ug nahimo pa kang ninong sa among anak ni Joanna nga si Anali, di ba? Pastilan. Kanusa ka kung makabayad imo ini, pre? Ay sus pre, ayaw sa na problema ha pre kung kanus ka makabayad. Magpagkani imong paghuam ron, nagulaw na kanahon sa os pagbayad. Pre, gamitaon na para sulbad sa imong problema. Di ba masada ko gamito ng kwartaha ko da? Maong, pwede ra gyud kung kanus ka nimo pwedeng bayad. Salamat ka, pre, ha? Matag may problema ka gani. Dool gyud sa posibleng mong maduulan pre. Nga ka nang makasulbad sa imong problema ba? Sama ining gibuhat imo ron no. Di ba? Makaluag sa dughan kun makatabang gyud ang imong maduulan. Maong ayaw gyud pagulong og negatibo pre. Positibo lang gyud sa kinabuhi. Maluoy ang Ginoo nato ba? Hatagan ta niya og mga instrumento o mga tao nga sarang makatabang og makasulbad sa atong mga problema. Maong dasig og ampo lang gyud ta niya pirmi. Yaling, nakahuam kita ko ni paring Frederick. Magkapalit na kita inig bugas. O unahan di pagpalit ang gatas o diaper sa atong anak. Kaya ka na rin mataa. Di pa kita na magkasabot sa atong kalisod karon. Mohilak ina kung way gatas. Nihapit ka na lang unta og palit. Ay, gusto na kong ihatag diretsyo nimo ang akong nahuaman ni paring Frederick. Aron ba may bawsag ka? Kung pilay akong nahuam niya. Ibaw ka na. Bayanan na to. O ikaw sa bang mas naibaw sa atong kinahanglan ng dinis bahay. Ang mga importante lang ang unahas pagpamalit. Ay, salamat taon kay nakahuwam di ay ka sa imong kumpare. Aw, hinoon. Wapawigihang yung atong tawhan nga gibalibaran ko. Mao nga sige kanunay ang akong naunaan nga duulon. At tinabangon ginahinoon si Frederick kanadto pa. Basta na lang siya. Di lang nako, kung dili hangtod na sa bang mga nanginahanglan. Naunsa naman yung mga balita sa radyo, eh. Nagsige na malag-ihap ang mga positibo sa kuan, COVID. Ay, kanusa makitaon ni Mahuman. Aron nga, magkabalik na kong trabaho. Na, madali pa ka na. Sige pa man na sila panghihap ng mga nagpositive. Dili naman galit na paggawason sa atong mga bahay. Nawag nga akong kumpare. Pastilan. Paano? Saon lang, ani. Pastilan. Ano ba ni? Hello, pre. Kumusta mo diya, pre? Saon man ni pre, nga. Dili naman ta makagawa sa atong bayi ini. Kumusta man mo diya sa inyo, pre? Pre, napositive si Joanna, pre. Oh, unsa? Napositive si Maring Joanna? Sukad, kadto pa ko makadungog sa akong amigo nga sobra ka down. Diyan na positive sa COVID ang iyang asawa. Ang kanhing akong amigo nga positibo ang panglantaw sa kinabuhi, hinay-hinay nga nahuyang sa problema nga iyang giatubang. Ilabida sa diyang wa makasurvive ang iyang asawa sa COVID o namatay kini. Misamot ka daw ng akong amigo. Og unya, Grabe ha mo tiyaw ang kapalaran ako pre. Unsa may nahimo kong sa Ginoo. Nagisilutan man ko niya og sama ani pre. Maayo man unta ko sa akong isikataw, pero ibaw ka pre. Diyan na problema na kong bayog.
nanginahanglan kong tabang. Ingon ugsa. Nangawasa bang ako mga higala, ingon man ang ako mga ipagtubagan, pre. Gilikayan ko nila. Ang dili sa siguro pre ay. Tungod lang siguro na sa sitwasyon na limitado pa ang atong paggawas-gawas sa atong panimay pre. O bawal pa ang tapok-tapok ron. O nagpingay ta sa atong pamilya. Nga dili makadaog virus sa atong mga panimay. Labi na kay COVID victim si Maring Joanna. Dili gid, pre. Inganong ikaw man, pre, oh. Diya ka man. Dihatag ka man yun ng panahon ako. Nitulog ka ba na ako, bibisan. Ibaw ko nga. Naglisod yun ka. Ning kamot na sa taon ko nga makahinay-hinay ko bahil sa akong nahuam nimo pre. Kay ikaw na ba sa karon nang nagkinalag-tabang karon? Pero ang uban, pre. Asa naman? Anong ila mong gilik kayan, pre? Mas nagkinahanglan ko silang simpatiya karon tungod sa akong gitangatan. Pero hain na sila. Asa man sila? Niapa ko pre. Unungan ti kanining imong pagbangutan karon pre. Dili-dali mo na naon, pre. Nga sa panahon nga, mas labi kong gikinahanglan ni Joanna. Wa ko siyang kiliran. Kay bawal ka may bantay niya, pre. Siguro kung adiha pa ko siyang maluwas ko pa siya kay na ako makatima niya, pre. Ato na lang dawaton pre. Nakitang tanan. Adto kita dito palihom. Og mo sa to kapalaran ni Maring Joanna. Unsa, pre? Mungon ka ng anak, pre. Kaya di naman imong asawang nahitabuan, pre. Nasuko ka na ako pre. Isura da istoryahan ng tao ganyan na askagolsa. Kuha ko maglahom nga ingon na ni Adto ang tinubagan sa kong kumpare nako. Ang kanitaw nga tigtambag na ako kanito sa panahon nga daon kay ko sa problema. Ingon na ni Adto nga akong makita o madungog. Magkalahi lagi ni paring Frederick karon. Ako lasang palabyon ang pilak adlaw. O saan ako sa bisitahon dito pag-usap. Kanang mahuman na siya sa iyang mga kagool. Nanawag ay. Naulian na siguro niya eh. Nakamgo sa iyang dibuhat na ko. Hello, pre. Kumusta? Ninong Biboy, tabangi ko Ninong. Si Oh. Papa magkikugunta. Unsa? Dadali pa na mo pagluwas ang akong kumpare. Napugnan pa siya sa iyang anak o dali sa kong nakaadto sa ila. Apan pinili na mga po nga akong litukon kung magig-istorya ko niya. Maskin ako, maglisod ko sa pagpakigsulti niya. Kay lain man niya og sabot ang akong isulti o itambag niya. Ang akong mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana. Gusto ba ning ilang giingon nga hain hinuto mga tao nga maayong manambag kung maunay makasugat og problema, maglisod sa pagdawat o mas prone sa depression? Depression na kakining gibati sa kong amigo? Ikarong pangutana. Sobra ka daw ng akong amigo sa pagkamatay sa iyang asawa. O isip suod nga amigo niya, gusto ko nga naa ko nga andam mutabang niya. Pinaagi sa pagtambag. Pero murag usahay, lainon man niya sa pagsabot ang akong itambag niya, ang akong mga ipangsulti niya, kung saan ko man ikinis siya sa pag-approach. Ikatulong pangutana. Misuway na niya sa pagkutlo sa iyang kinabuhi. Posible, nga iya patong buhaton pag-usab kung dili siya mabantayan. Mo nagikabalak anak ko niya kanunay. May anak na ba siya? Ikaupat o katapusan. Kinahanglan ba niyang muduol og doktor o magpa-counseling? Asa man siya angay nga muduol og mga ingon anak? Kaya nahibaw ko nga hangtod karon wa pagid siya magkadawat sa nahitabo siyang asawa. Gahadlo ko nga buhaton pa niya pag-usab ang paghikog. Unsaon man nga malikayan ang maong hitabo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong Adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga personal problem, psychological, emotional, behavioral, medical problem, o mga problema sa mga ginadiling drugas.
Usama ako ka medical doctor, psychiatrist, o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, kasi kasing pamaagi, mamili lang mo. Unsaon pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, kini ang akong suliran. Official Writer's Page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life can be full of unexpected things. Could either be happy or sad. So di ka makaingon nga pirmi lagod kang nasa ibabaw gino pero ligid ba kay nasa ibabaw, nasa kilid, nasa ilawom, no? So, nagiingon sa akong amigo nga si Dr. Botalisna, the melodrama of human life. Ang gulong ng buhay, no? Sa ay happy, sa ay dili kayo happy, o sa ay mga panahon nga masubo na. Alright? Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinom. Sa anak, personal ug emotional ning problema ni Biboy, pero dili ni iya, Itungod kini siya ang amigo nga si Frederick, nga saya nang gidabati kini na sa dama, so siya gisulti. Naning kini si Frederick, sa kini katao nga very approachable, maayo kay nga amigo, nga mga tabag-tambal, siya mga amigo, pero nausab, dihang namatayan og asawa, namatay ang asawa, no? So ako lagi ni pa rin kamuta ni Biboy nga masulbad ning problema si mga amigo nga si Frederick, no? So may mga regards dahil sa mga Tanio family, Diretso family diya sa Lanao City, no? Da nearby Compostela, no? Mga Radyang family diya, no? Sa Compostela, o mga Nubal family, diya sa Compostela o sa Consolacion, no? Naghangkit ang mga suking paminaw dang dapita. Okay, unang pangutana ni Biboy, husto ba ning ilang giingon nga hain noon tong mga tao nga maayo manambag kung maunay makasugat og problema maglisod sa pagdawat o mas prone sa depression. Depression na ka ning gibati sa akong amigo. Could be depression, no? Posible. Inigay man nimong depression o sa siya ka emotional problem when ang tao dili na siya ingon tasama sa kadtong mga panahon, mga adlaw nga sigla siya, saya, malipayon pa siya. Depression o sa siya ka medical term opposite sa medyo happy ka, sigla ka, or ganado ka, smiling. Depressed ka mo. Siyempre, magmugot imong naong, dali ka mo hilak, panay ka ganagana nga muliho, mubuhat sa mga magkalingaw niyang mga libuhaton prior to the onset sa iyang depression. Among nagitawag sa mong pagtuon sa psychiatric psychology nga anhedonia. Anhedonia. So, posible na nga depression ning nahitabo ni Frederick nga amigo nimo kuan Biboy, no? Okay, kaduhang pangutana. Sobra ka daw ng akong amigo sa pagkaumatay sa iyang asawa. Ug isip suod nga amigo niya, gusto kong naa ko nga anda mo tabang niya. Pero murag usahay lainon man niya og sabot ang akong isulti. Usaon ko man di ay ni siya pag approach. Well, I really appreciate your interest, no, sa paghimo og mga lakang nga medyo mahupay-hupay ang gibati sa imong amigo nga si Frederick Biboy, no? Pero wa na gid tingali ko mo sa imo ni siyang i-refer usa ka expert nga mental health worker, no? Sama sa usa ka psychiatrist, no? Para nga mapaano siya na magumito og psychotherapy, no? Matambagan siya, masultihan, o kung kinahanglanon depende sa assessment sa imong attending psychiatrist, magkinahanglan siya antidepressant medication, no? Daghang kay tang mga available nga mga antidepressant medication sa atong mga butika. Ano akong trabaho actually kay usa man ako ka psychiatrist, no? Naaramo mo sa Lanao City, dia si Kuan, dia sa Consolacion, si Doktora Yuri Dislati Igot, no? Na dia sa hospital dia sa Consolacion. Psychiatrist ni si Doktora Igot, no? Pwede nimo ni siyang doolon dia kay dool man sa Lanao, no? Alang nga doktora, gi-refer ko ni Dr. Rene Obra, no? Maayo din ang expert, no? Mental health practitioner ang imong duolo, no? Ako but pasabot dili tungod kay na-depress ka nga nabuang na ka,
Akong klaro ha, dili mo pasabot ni dool ka ni Dr. Rene Obra, hindi ka kapog, depress ka, nga nabuang na ka. Ha? So, we have to correct this line of wrong thinking, no? Yung stigmatize mo ng mental health, no? Dool psychiatrist, ingnon rin nga nabuang, ha? Ita ba yung tanan ma-depress kung naay saktong rason. Akong gituhuan, Biboy, nga kining imong amigo, naani siya sa stage of bereavement. No? Amo ning ginatawag og bereavement sa among pagtuon sa psychology o psychiatry. Kung sa maning bereavement, kini siya usa ka kapanahon sa atong kinabuhi, medyo mausab ang atong mga panglihok-lihok tungod kay nawad-an tag usa ka mahal sa kinabuhi. Namatay, dili lang namatay. Kadto sa mga husband and wife, kung nagbulag, nag-divorce, o matay divorce dili sa ato, no? The only way for couples nga legally separated kung for some reason din naging magkasinabot is annulment of marriage due to psychological incapacity. O, katong nawad anong partner, pwede siya ma-experience o kining gitawag na to og bereavement, na? Pwede mga tingalin pwede mo apply sa mga mag-uya ba, labi nagdadugay na, abta naglima ka tuig, for some reason, nagbulag, pwede na mag-experience og bereavement ng usa ka party, no? Natay mga term, aning nga ma-relate, aning mga kining gitawag na bereavement, kining ang imong personal nga, ingon ta, response sa imong loss, no? Nga kay kinoktok, manimpiling, wala ka gana-gana, man gitawag na to og kanang grief, grief. Manay atong term ana. Kanang nag-mourn ba yan na siya, nag-mourning ba yan na siya. Kanang morning, dili morning buntag, morning, M-O-U-R-N-I-N-G, na morning. Morning siya public expression na ikaw nawad-an og importante nga tao sa imong kinabuhi. Public expression na siya. Unsa man ning kanang usahay, butang ikaw ka og pin nga itom sa imong dughan, sawa, sigaran. Unay sa example sa expression nga ikaw nag-mourn, o nagsumbo ka. Nawad-an og usa ka mahal sa kinabuhi. Normal ra ni siya sa ato mga Pilipino, conservative man ta, di man ta mga liberal-minded para sa mga Amerikano. Mga 6 months to 2 years, usually, acceptable na siya. Beyond that, makaingon na ka, bro, nasubrahan na po, pila na katuig ng labay, kwanagod hapon. Normal lagi nang wadaan lagi tagmahal sa kinabuhi, masubok ka, no? Kitanda na nag-experience na, no? Ani ako, bagulang kong namatya, no? Mga members pamilya, usa sa akong igsoon, usa sa akong tiya, ang giisip ko na akong mama, manghud man to sa akong mama. So, may nanagod, di magin na to malikan, matay magin tantanan, no? May dili mamatay na to, no? So, mao na nga kitang tanan, no? Why exempted na Sometimes, may experience sa aning gitawag na to og bereavement, bereavement. Okay, sunod ka po katana. Nisuway na ni siya og kutlo sa iyang kinabuhi. Posible ba nga iya patong buhaton pag-usab kung dili siya mabantayan? Maunay gikabalak anako niya kanunay. May anak ba raba ni siya? While kining suicide is an introverted murder. Katong permi ganin akong ginaingon, there is no health without mental health. Life is too short. Please do not make it shorter by committing suicide. No? So, kining suicide, mura ra po nagpatay ka og tao. Ina suhapin nga imong gipatay ang imong kaugalingon. So, kung balikon, introverted murder na siya. Imong gingon nga, nagsulay na siya og pag-suicide, pagputlo siyang kinabuhi. That makes Frederick, kining amigo ni mo, Biboy, at high risk to do it again. That is why I think this is the high time for you to bring Frederick to the nearest psychiatrist. Sa kung balikon, naada si Dr. Yuri Igot sa kontrolasyon sa Minaro, sa nang hospital sa suklasyon, Mindero Hospital, no? Naana siya dyan. Ora na sa inyo sa Danau, dalhan siya nga ito ni Dr. Igot, no? Maayo ka na siya nga psychiatrist, no? So, matagaan niya siya og antidepressant medication og inaot nga ikaw kung naminaw magkakaroon na Frederick, no? Inaot nga dili na ka mausab og sulay og suicide. Kaya kung balikon sa ikatulong higayon, suicide is an introverted murder. Dako din siyang diferensya sa homicide, no? As we all know, mga legal term ni siya. Ang murder, nagpatay ka, giplano ni mo, tinuyuan. Ang homicide, nakapatay kang tao, just so happen nga, medyo naglakaw ka sa daan, nga,
kita kag sumbagay, wa gali mong giplano o binunalay, matay imong kontra, posible nga homicide na. Pero kung imong giatangan ng usa ka tawo, nagdaga kag pusil or sundang, murder na, ha? Binagali sa luyo na nimo matigbas, ha? So, mo na ako kay istorya, og kaupat ka pangutana, tapos ang pangutana, kinahanglan ba niya muduol? Ako na ning gitubag, no? Muduol ni siya og usa ka doktor, preferably psychiatrist, no? Kay mao man linya namo, no? Ako doktor ni Obra, usa ko ka psychiatrist. Kaming mga psychiatrist, mga medical doctor ni, ha? Nagdili tanan na ibalon na ni. Mayon na nga, ay, psychiatrist, radi ay ka, doktor Obra, dili ka psychologist. Ingon na unsar menon ning istorya, ha? Ako may hiti sa among Center for Behavioral Sciences sa una, psychologist, diya na sa ubo sa among organizational chart. Ako tuwas pinakaibabaw. So, mao na diferensya na duha. We are medical doctors o we are medical board exam passers, ha? Dili tanan ni baluan na, no? Dool mo og usa ka psychiatrist o dili pud pasabot kay dool mong Doktora Igot, Doktor Obra, nabuang na mo, ha? Of course, may mga pasyente nga grabe na gyud kayo, pero daghan ng pasyente na mo nga dili lang makatulog, dili lang mahimutang, dili makabuhat sa iyang usual nga daily routine because medyo na siya emotional problem, but not necessarily nga psychotic in proportion. Okay? Asa man ko na siya mudol, ako mong giingnan diha sa Mindero Hospital da sa konsolasyon na ada sa psychiatrist. E nibaw ko nung hangtod karon wala pa gyud siya makadawat sa nahitabo sa iyang asawa. So nag-bereavement lagi ni si Frederick Biboy, wala pa gyud siya makadawat sa maong panghitabo ug gahanlo ko nga buhaton sa niya pag-usap paghikog. Unsa man malikayan ba kuno nga mahitabo to og usap. Kung diinon mas maayo nga mag-inom na siya og antidepressant medication. Daghan kay tag mga available antidepressant medication. Manghingaan ko mga pipila kini mga selective serotonin reuptake inhibitors exemplified by escitalopram. Na ay daghan. Mamili mo kung sa'yo brand. No? Di man kayo siya yung mahal kayo, affordable naman ni siya. Ang tao kung di makatulog, siyempre dili good, normal ang panglihok-lihok. We need to sleep in order for us to recuperate, in order for us to be recharged of the energy spent for the day, or in order for us to balance our homeostasis. So, takasabot ka sa akong speaker ni mo, Biboy, diya sa Danao City. Kumusta naman mo diya? Katong among shootingan, diya. Nalimot naman ko sa inyo apelido, no? Pero, sorry kayo, na hindi na kumakainom ron. Magilugay naman to. Apel-apel mong ganing mag-shooting panahon sa Lenten season, no? Sila mga among mga director sa among mga production, mga Titing Sinisa, Gilder Bidad, no? Geraldel Bidad, si Jean Bidad, mao ni atong mga producer, no? Si Tatay Dudong Lim Chua, mao ni atong mga tao behind our production every time panahon sa Lenten season na atong mga gina-produce nga mga movies o mga television nga mga show. Alright? So, once again, ako si Dr. Rene Obra, to all of us, rather to the hundreds and millions of listeners all over the world. Thank you very much. Assalamualaikum sa itong mga beloved Islam brothers and sisters all over the world. Hinaot nga sulbad na ng atong conflict sa Middle East, no? Daghan ba tayo magkikisunan na adiha in tao ng ilang buhi, no? So, until the next time, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Areman. Daghang salamat o mayong adlaw.